Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus ug namatikdan nila nga may mga tinun-an sa Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kun dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw og kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías: Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang sa Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ug miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kon ang usa ka tawo may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini, nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na kinahanglan nga siya motabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang balaod o pagtulunan sa mga tao kasagaran magkasumpaki ay gyud og ang balaod sa Ginoo. Kumusta man sa inyong balay, wa magsumpaki ay ang balaod sa Ginoo ug ang balaod sa tao? Wa. Kana bitang malatusan nimo imong anak tungod kay nabuak ang plato kay giduwa-duwaan, or naguba ang inyong butang kay giduwaan. Balatusan. Unsa man na? Sakto na, balaod na sa Ginoo o balaod sa tao? Wa mo magsunod ana. Kana bang makasab-an nimo ang imong anak kay dili mo eskwela, kay imo gyung paeskwelahon? Unsa man na? Balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Oo na. Kana bang moingon gyud ka nga duha ra gyud ka buok anak, di na pwede nga mudaghan kay wa na tay ikapakaon, wa na tay ikapaeskwela? Unsa man na? Balaod sa tao o balaod sa Ginoo? Ah, ma-bright kay mo children, no? Mao na pag-inom yung pills, palaygit na, pa-vasectomy na, gamiti gyud nag kondom aron wa na gyud mosunod nga anak kay magkalisod gyud mo og inyo nang buhaton. Ah, may kay ta na. Ah, bisan gani ka ng pagpanglimpyo, ako kapila ko nalatusan, manglimpyos mama sa among balay sa una, kami gikan nagduwa sa silong, saka dayon, marka dayong tiil nga, ano bang lapukon nga tiil ba? Marka day sa ah, piti dayon, kamo, di gyud mo kamaong mutabang nang limpyo ko dinhi, kamoy tighugaw-hugaw, mga animala mo, ah, latos dayon. Ana, mao na ang balaod sa Ginoo karong panahon na nag-anam na gyud kawa nay bili sa tinud-anay lang gyud, bisan mismo dinhi simbahan. Dinhi simbahan ba, di na ta motuman kay balaod sa Ginoo, eh. Ah, lingi-lingi alago na imong tupad. Ana, nagtuman pa na sa balaod sa Ginoo. Sama anang niingon ang Ginoo, ihatag ang tanan nimong katigayunan ngadto sa mga kabos. Pasabot, ihog sa kolekta ang tanan. Pero atong biyuda ba, katong biyuda, di ba? Ang tanan gid niyang kwarta iyang gihog. Hoy, karon nahan man kita 10% lang. Di man guna mo isugo ni Jesus ang 10%. Sugo man na ato mga Hudiyo una nga 10%. Sugo sa Ginoo 100% yun. Tanan ba, tanan ang gamiton nga word sa Ginoo, tanan man gud. Nya sa man sunod mo na dili. Ah, na hilom na. Kana sang niingon ang Ginoo nga pasayloan ang imong isig katao kapituan kapito. Nya ang meaning anang pito, perfect. Why limit? Oh, kinsa may nituman ninyo ana be? Oh, na lingo-lingo na. Sa atong unang pagbasa, Book of Genesis, gahisgot man ni sa creation story. 96 ka adlaw gihimo sa Ginoo ang kalibutan. Ang katapusan niyang gihimo mao ang tao. Nga iya pa yung gibutang diri sa atong larawan og kasamahan. Sa ato pa ang tao nahimong Ginoo dinhi sa kalibutan. No, nang ningon siya, kamoy magbuot ani mga kahoy, mga langgam, tubig, bananap, tanan, yuta, kamoy magbuot. Pero wa siya moingon, kamoy angkon ani, kamoy tag-iya, kamoy magbuot, mura bag stewards. Pareha ba kanang moingon para karon ako diri, ako day tag-iya aning parokya. Pero niingon ang obispo nako, ikay magbuot diha. Pag adto nako ni Archbishop Palma niadtong petsa 2, naniudto mi ngadto, ingon ko, "Bishop, di ako'y ihatag nimong petisyon." Siya, unsa man na? Nako, nag-meeting manggod mi nga mga assembly sad mi didto parokya, mura maggikapoy sila bishop aning usab-usab ang pista. Ah, pistas parokya kay ang petsa 5 ato man ang giingon nga petsa 5 atong pista basta maigog Sabado. Nya kung di maigog Sabado, ang Sabado human sa petsa 5. Nga kon ang Sabado human sa petsa 5 naigo sa Holy Week, adto na sa human sa Easter Saturday ang atong pista. Human sa Oktaba. Nako, Primero Bishop 2021, among pista petsa 17 sa Abril. Pagka 2022, petsa 9 sa Abril. Karon, Bishop, maigo na sa petsa 22, gikapoy ang ako mga parishioners, Bishop. Siya unya, nako, di ami petisyon, last Saturday na, Bishop. Eh, siya, di ba mao man ninyong gilalisan sa una? Nako, o mao bitaw ni, pero lalis mis una, Bishop. Karon nagkahiusa nami. Siya, aw, approve. Siya, pero ato ginibutangan og special decree. Siya, good as approved na niya, pero tagaan pa ni nato og special kanang decree aron ma-revoke tong unang decree nga atong gi-issue. Ana ba? Mura bag sige kamoy magbuot dias parokya. Ang obispo ni approve. Kita magbuot. Nako, Bishop, wa ra ba ko kapa-approve nimo nga magtukod mi kumbinto? Siya approve. Basta kamuli gasto. Ay lang ko gasula-sula. Di bitaw niya sa ay ko gasula-sula, siya approve. Basta kaayuhan sa parokya. Mao na ang pasabot sa Ginoo. Kamoy magbuot sa kalibutan. Basta makaayo sa katawhan. Kay ang tao manggod mo'y importante sa Ginoo. Ang tao ba? Dili ang butang. Mao bitang iyang gi-mention diri sa atong ebanghelyo nga ang mga ginikanan tahuron gyud sa mga anak. Nya ang tanang kapasidad sa mga anak, kwarta, butang, abilidad, adto gyud na ialagad sa ginikanan. Mao na pagtahod. Pero doon na may usahay magkalalis ang magkaaway ang anak ug ang ginikanan. Mao na nga doon na sila'y balaod nga gihimo para dili na obligadong mutahod ang ginikanan, ang anak sa ginikanan, muingon dayon, "Kining akong mga butang iyanis Ginoo." Tawag nila diri kuno ana kurban. Ana. Karon dili naman na kurban. Unsa may ato karong style? Private property. "This is my private property. Pwede na kong hinginlan ang akong mga ginikanan dinhi sa akong balay kay this is my private domain." Mo na mga ginikanan di nakasod, mag-agi-agi na lang sa balay sa iyang anak kay nag-away sila, wa magtagdanay. Ah, niam sa na dinhi sa atong parokya gud. Wa di ay. Ah, kusog kay mga tingog. Ah. Pero ay mo kabalaka, wara na dinhi sa atong parokya. Tuwa sa nas Konsolasyon, tuwa sa nas Liloan proper, tuwa sa nas amo sa Guadalupe. Mga anak, ginikanan, di na magtagdanay. Nawa na ang pagmahal sa sugo sa Dios. Luoy kayo. Ang mas importante sa Ginoo dinis kalibutan, mao gyud ang tao. Timan eh ha? Mao ang tao. Nya unsaon man nato pagmahal ang tao labaw sa tanang butang dinis kalibutan? Niingon ang Ginoo, "Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon." Wa siya mingon, "Higugmaa imong kaugalingon labaw sa imong isig katao." Makaguba man na. Makaguba na og tao kanang paghigugma sa atong kaugalingon. Inka, unya pa dir, tao man ko. Tao man ko. Oh, pero lagi tao lagi ka. Pero wa moingon ang Ginoo nga ang paagis paghigugma sa tao ang imong kaugalingon higugmaa labaw sa uban. Kung dili, higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon. Sige, lingian na imong tupad. Ingna mahigugma kanako isip imong kaugalingon. Na pwede na ko adto mamahaw sa inyo ron. Ana. No. Ah, pwede na ko adto higda sa inyong balay. Okay, gubaon kay among balay. Ah, Pwede nako ako'y mogamit sa imong sakyanan? Kay ihatod nako ako mga anak sa eskwelahan." Ana. Nya ko, "Ayaw sad, ayaw sad, sobra na sad na." Ah, patay ka diya. Wa na ka mahigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ug maunay gusto sa Ginoo nga atong koreksyonan. Napagiroy atong kuan eh. Napagiroy atong ora makaingon ko ba, questionable ba? Tungod man ni balaod sa tao ang balaod gyud sa tao ba murag importante na gyud kay na nato ang balaod sa tao labaw sa balaod sa Ginoo. Nanglitan. Magsumpaki maning balaod sa tao, kinsa may masunod? Kung magsumpaki ba? Sama anang mo-approve ang atong departamento sa gobyerno pag widen sa karsada, mga national highway widening, o di approve na. Karon naa may mga kunuhay century old nga mga kahoy, putlon dili ha, ni encroach mag mga 2 meters sa pag-widen sa karsada, unsa man, putlon dili? Oh, kana mo na inyong gusto, pero ang balaod nag-ingon kaning mga kahoy nga century old na di na pwedeng hilabtan. O di asa na sa usa ka departamento sa atong gobyerno nga nag-preserve sa kahoy. Nya ang usa ka departamento pag-widen sa karsada. Nya duna pa gyoy role sa usa ka departamento, walay obstruction sa dalan. Mubutang gani mo dihag obstruction, gub-on gina tanan. Ah, karon kinsa may masunod na? O lagi, tulo naman sila kabuok ron. Kinsa may masunod? Kung dili ka mahigugma sa imong isigkatao sama sa imong kaugalingon, ang imo ng kaugalingon imong higugmaon para aning mga Parisiyo, moingon ka, "Sige, suway putol, kihagiti ka." Nabi ni balaod. Nya moingon sad, unya, nakahasol man ni, nganong nag-widen man sad? Ana. Nya obstruction man ni, "Sige, suway putol." Ana. Mo insist na ba? Ako gunang balaod. Ako gunang departamento. Pero mahigugma ta sa atong isigkatao, moingon din ta, "Dili ba ni peligro sa tao?" Yung kapeligro gyud kay magdagan ka kusog, masango gyud ka aning kahoy. Nya nagbawog pa gyud ang kahoy. Abot pa gyud tunga-tunga sa karsada, mubo kayo, magdakag van, masangit, bungkag gyud ang gidani mo na nangapahak na ko ng mga sangas kahoy diha tungod sa dan. Wa lang gyapon tagaig aksyon. Ngano man? Kay gihigugma ang kaugalingon labaw sa uban. Pero maghunahuna ka, ako maghunahuna man ko, pila ka libo ang mga motorista nga moagi dinhi, gibutang nato sila sa hazard. Ang thousands, if not millions of motorists nga moagi diha, they are in hazard. Oh. Nya wa gyud ka maghunahuna na. Nya di man na dili man na di man ta ignorantes panghitabo, pila naman kabuok ang nangamatay og na ospital kay nangabangga anang ni encroach nga mga structures or kahoy aning atong mga daan. And it is only in the Philippines sa akong nasuruyan nga mga nasod na arang-arang na ang kahimtang sama ng Singapore, United States, Japan. So iksuroy ninyo dito naa bay kahoy ni sod sa dan. Only in the Philippines, Catholic country. Ngayon ana nga mas gihigugma ang kahoy kaysa tao. Kakuyaw ana, kakulba ana. Sun nang kag masabo diha nya nara imong balay ay nagputla kay ako ng tanom. Di ara mong balay diri naa pa gyoy balay nga ang iyang balay di gyud niya ipagguba, ambot unsa gina iyang gahom, taytayan pa gyud, tumoy sa taytayan, ni encroach og mga 1 meter ang iyang balay, gihimo pa gyung tindahan. Di ko kasabot unsang klasihas kabuot. Ambot Katoliko ba kana? Ang kuyaw Katoliko. Nya di ta motuman sa balaod sa Ginoo. Mao na ang balaod sa Ginoo kinahanglan gyung sundon, kay ngano man siya mo'y naghimog order, siya mo'y nag-create sa tanan, ug siya sad mao'y makadiktar nato unsaon pag-atiman kini. Sama ni atong simbahan, kani mga stained glass, nindot man na, pero wa dinhi maka yano-yano og hikap or adjust ana. Ang ga-install mo'y atong tawagon kay siya may kibaw. Brad Loloy mo ditso di ang tangtang, ako ning tarongon pader. Oh, manong imong nang gitarong, di man kay ga-install ana, kamao day kana. Eh, sa dili lang, wala ganahan ako. Wala ko kauyon kaya ni. Di oy, di pwede. Adto jud kas naghimo kanang mga sakyanan, sama ng inyong mga brand sa sakyanan. Kung Nissan imong sakyanan, inig kaguba or inig service ana, adto gyud as Nissan. Ayaw diri aring Toyota kay mga guba gina. Himuon ang Toyota imong Nissan. Di ba? Og Toyota, adto dito sa Toyota pagpa-service. Ayaw dito sa Kia. Na himuon ang Kia imong Toyota. Muna kung magusto ka ang imong naong munindot, ayaw dito sa parlor. Ngadto sa Ginoo. Haron ang Ginoo mo'y moingon nimo dinhi sod ani nga parlor. Pero according to His guidance. Oh, na. Masakit ka. Ayaw diretso adtos doktor. Ingnaw sang Ginoo, "Lord, dako naman kay ni akong tiyan ni burot, moadto pa kog doktor, yan, higda na lang. Ay ugma na lang ka kutob." Ug mosuod karon dito, diha pa lang sa emergency daan, porti na nimong dako ang gasto. Nya ra ba ini kadako sa imong gasto, mamatay ra gyapon ka, dako kay kag gasto, moari ra ba ning kaspari. Muingon dayon, "Namatay gid akong papa, pader, pero ang among bayronon sa ospital 120,000, dili mal-release ang akong papa." Muingon dayon ko, "Nganong gidaha pa man sana ninyo?" Ug wa pa lang utan. Kana bang pamalandong sa dosa eh. "Pader, nahurot gid namo og kana ganing prinda among yuta kay tungod sa dialysis or chemotherapy sa akong mag karon, pader, wa na gid mi mahimo, pader. Tabangin tawo mi maka-chemo gihapon." Ay ayaw na lang nag-ipa-chemo. Ayaw na lang. Ngano man, higugmaan na lang na. Total ang Ginoo nag-andam na magpuloy-anan didto sa langit. Tudluin na lang na unsaon paglimpyo sa iyang sala. Ay na lang pag chemo-chemo. Muna usbon gini nako dinhi pagsulti ninyo, ako pobre gyud ko nga pagkatao. Wa ko'y kwarta nga ako. Iyan ni sa simbahan ang tanan akong kwarta. Mao na masakit gani ko unya, chemo ang kinahanglan, dialysis ang kinahanglan para lang ko mabuhi og dugay-dugay. Ayaw gina ninyo og buhata. Gusto kong modritsog kamatay. Nya kung naa mo'y budget ana para pagpaterapi og unsay nga na dialysis og kanang 5 ka tuig, 4 ka tuig, 3 ka tuig, itotal ng tanan o gusto mong mo-donate para ako nya ipalit na lang nag-slot kung asang parokyaha ang dunay angay tabangan. Dako na ng budget eh. Dialysis kada simana katulo nya tag 5,000 labing menos magasto, 15,000 kada semana, i-times nag 5 years, pila na na? Dako kay na. Ug itabang na ninyo ana mga wa ka eskwela, kana mga balay nga wa matukod, inyo nang tukurag balay, kana nindot kay na. Nya ako pasagdi ko diring manghubag ning naong, manggawas ni, mangliki ni akong lawas dinhi sa kasakit hangtod mamatay, kay mas nindot na nga reparation para sa kalibutan. Ganahan kayo na. Di ba? Nindot no? Duko-duko nga mo diha. Ngano man, kapader, higugmaon man ka ang tao. O lagi, dili ang akong kaugalingon, ang uban, higugmaa, sama sa akong kaugalingon. So kung atimanon ninyo ang simbahan, lipay ko ana. Kung ako inyong atimanon, unya inyong hutdon ang kwarta sa simbahan para nako, maguol ko ana. Nawa na siya. So pamalit mog slot aron matukod na atong kumbinto. Bahala nag mga matay ta. Di ba? Kay ang simbahan mas importante kaysa atong kaugalingon. Kay ang simbahan mao'y moamping ug muluwas sa atong kaugalingon. Nindog ta mga simbahan.